Dadala lang makaraot man ay. Gisog ka da. Ay, okay lang. Baka din ako. Ay, okay lang, pre. Lakat. Lakat mo yun. Ay, Bagay ko sa salamat. biyan. May marating bot. Oy, pre! Ma'am Chelsea, pagkalinaw mo dali. Snap, gusto mo, pagkalinaw snap. Bida pa wala. Oo. Pali. Uy, Snap. Uy. Okay, siyempre. What's up? Di pa, pag-snap ka na ikaw. Okay. Tatawagan ko na ita kumangkon liwat. Pag-snap ka mo da. Ano man, pwede yung tikaman na. Sige. Bayan ko. Bad. Tilawa na po, tilawa. Parang may naamoy ako hindi maganda. May mga bisita na tao, pamati ko, baga may dagod baga makaraon. Sige na, snap ka mo dito. Ikaw pagalang. Ikaw pagalang. Snap na. Pre, Oh, ano, bakit? Oy. Kaya pre. gaano ka mo? Kasi, Waring buraot pa ko din nga kuwan. oray, nagkumala kami din, naglipig. Baga, ano tao pa pre? Baga, kuwan man. Mani pare, kaya nag-snap. Oray, nakadawag kami talpak kanina. Ang batak nabibili-bili ba na eh? Okay, ikaw pag akutaan, hindi ka good na pes na. Ano, agad na pulibat bisita. Ang pare nga nila ito kan Ma'am Chelsea pa snap. Narasa pagod na ko. Pare ko pa nga niya abda. Gas niya, baga-baga man kita hindi rin magkakilala. Bali man, bisita nga, alagdahon pa. Gago! Ikaw na kaya akon ini, ikaw ang kabal akon get ini. Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha? Ikaw kan nga Oo. nagkamot. Kakabal niyo na ng tinapay. Nanguha na kamo pre. Oh, pre kay. Okay. Ganun ko na lang ini kay. Mga anak dito wala dusi sa tulada ini. Wow naman! Wow! Wow! Ya, kumuha ka na pre. Oo na lang, minauna tayo. Ano lang kanto. Kamom. Dadala lang makaraot man ay. Gisog ka da. Maka din ako. Ay, okay lang, pre. Lakat. Lakat mo yun. Ay, Bagay ko sa salamat. biyan. May marating bot. Ay, okay lang. Pre ha. Salamat, pre. Salamat tadi ha. Mini-snap kami. Gusto na pre. Sandi tayo, kalalamot na tao. Balik-balik pa nga di ha.